Guys, excited ko karon. Padumi sa training. No, as a teacher, anad ko ang training. Bisan ganing teacher na ko ha. Nag-graduate na ko as a teacher niya, more than a decade na ko nag-teach. Pero in my profession as a teacher, every year na agad may training. Gitawag na in-service training before mag-start ang klase or ang school year. Dayon mid sa tunga-tunga sa school year na another in-service training. Professionals na ha. So sa business ingana sa the same thing. So karon excited ko, we will have a training together with the founder sa company nga akong gisugdan no pag business this year. So excited ko. I want to learn more about this business and I want to know how to grow no as an entrepreneur kay di man ko entrepreneur, wa man ko background as entrepreneur. So I love this because it's free. Nga nakanindot ang tag-iya gyud usa sa tag-iya mo ni Anhi dinhi sa Lapu-Lapu to conduct the training. So ikaw kanus ama ka mag-start sa imong business? Bago lang na human atong training ya nindot kayo no daghang gyud nakatunan nga wala na ko nakatunan sa una o gani ang gisgutan karon murag wa ko kadungog nga nani sa eskwelahan maestro gani ko lahi gid ang business lahi mo din ang ubang mga tao maglisod magnegosyo kay na gid mga prinsipyo nga dili nimo makatunan kung dili gid gikan sa mga nadato gid mismo no. So nindot kayo, salamat kay sa learning karong adlaw.